Maayong gabi sa tanan. Dogjong nga kuan ani, function ni. Okay, yatong miyaging duming Sabado Brad Adam, murag na lead si Brad Jong pag-abot wa ma function ang atong sound system dinhi sa San Jose de Colitos. So una sa tanan, pasalamat ta sa atong gamhanan Dios sa iyang kaayo gugma nato nga padayon nga nag-ubanta, nag-ubay ta sa kamatuoran. Kaya pasalamat ta sa Cura Parroco din sa Our Lady of Carmel, Recolitos, na kanunay tang gipagamit sa atong ako kayong simbahan din sa Recolito Pares, suga papunti kayaga. So, generous kayo, pare diri. Salamat ta. Yan yatong Sabado nakaadto ko Brad Presidentang ko sa kining Kuduba. Yan dito atong mga speaker sa akong natdan nga speaker si Brad Edwin Isal nindot kayong pagkadayag, pagkabagbag ug pagkaklaro sa reconciliation pakiguli ngadto si Dios pinagis pagkumpisal pare. Yan isulti po si Brad John Paul Tiro na bilib ko sa lodo ko. Klaro kayong nagandam niya ang tono, ang diksyon, ang choice of words, ang tema, may kayong pagkataom na kung maminaw ang Sabadista, o desider na lang magkatoliko, magtumingista, may niyang paghanay, why Sunday, the Lord's Day. Yan, salamat sa tani Brad Adam, atong Presidente, atong Vice President, si Brad Tam, kaburnay ng mahal na pika, si Mr. Joey. Tanan, Nilo, uban pa, nakauban na to, o si Sister Lorraine Susi, katong atong sister sa Kudubag Yapon. Yamahan sa ilang tumong kay ang tuyo nga giandam tong mga Catholic lay ministers. Ngay pauli nila, mukanbas sa silas kabalayan. Para mag-schedule sa kapilya o mga pimagyapon sa atong Catholic Faith Defenders Seminar na maglangkob sa mga 20 o 21 kaleksyon, 2021 lessons. Yang Guadalupe Paris Pastoral Council, inagda ni Padre Ili Soyko sa kaligdong o buutan na pare o ni Father Love. O may nga niya, Father Love. Nga doon ay sa pizza 20, 21, 22, tuk adlaw. Doon ay seminar niya po sa apologetics. Nga manambong ang mga zone leaders. Nga isunod niya ang mga chapel leaders. So lipay sa ko, kaya nadungog na po ang atong mga kaigsunan, mga Catholic Faith Defenders, nanguluhan ni Brad Adam, o Brad Tam, dito sa Buanoy, Balanban. Taon-taon na ng parokya, pero dili na siya karaan yun ng parokya, sama sa Balanban Parish Church. Kura parok ang ilang patron si San Francisco de Assisi. So, lipay ko kapit na sa graduan, niya pagkanto na ko sa Cordoba, niagi diya si Brad Chung diya sa Cordoba. Paguman may labang pagyog dagat, nga to sa Ulanggo. Kana Ulanggo dako kay simbahan, pero isla ra na. Dool ra pero malibawt sa rin balibo kay naidapit na bangawd kayo. Yalan sa ra imong sakyan. Mana nga lipay ko kay katog yun si Brad Chung Chua. Kasi magkauban dito sa Ulanggo. Daghan mo kay diri sa Cordoba dito mas si Brad Edwin Isal. Ya ko yung ni Carlo Barinas, din sa Parques. So, salamat kayo ninyo. Ngani ata. O niya si Brad Jeffrey Calyusa na apil atong sa Guadalupe Zone Leaders Seminar. Tulog kagabi. 20, 21, 22. Mana jet? Okay, so, ya, 2 ka oras. Kay, lisod man kay, nga tao diya, mga baosan. Sumagpon hapon, las 7, so gudayo, umanag alas 9. So, ang atong mga speakers, ngayon niya ni Chong o mga speakers nga mo appeal dito,
nga magkalugar, o lagi ning ato. Voluntad di. Sa ato pa voluntary rin ning ato. Voluntary to God. So, mao man na. O doon ay pare nga mo binag o pamliti, dawat na. Huwag hatag, kadawat kag labing dakong hatag. Dili na gikas tao. Gikan na sa Diyos. Ang among gihatag ninyo nga reading materials, tulo ba kabahin ng tao? Kung imong basahon ang 1 Tesalonica 5:23, tulo. Ang pingi gayod hangtod sa pagbalik ni Kristo nga way buling. Ang pingi ang imong espiritu, ang imong kalag, imong lawas. Hangtod sa pagbalik sa Ginoo, ang pingi nga mo nay buling. Sa tapak ko nato ng lantaon isipon, tuog yung kabahin, espiritu, kalag ug lawas. Pero may buong takay sa Biblia, sa dugma nato, page 94-96. The components of man are the material body and the soul, which is spirit. Duhara. Nagingon nga ang tao, sumalas dugma, duhara kabahin. Lawas ka material, mga itong kalag nga espiritu. Kaya ka na itong kalag espiritu mo na. Kaya doon na may kalag dili espiritu. Kalag sa tanom, kalag sa mananap, kalag sa isda, kalag sa langgam. Dili spiritual soul. Kasi kamatay silang kalag, patay sila. Ang atong kalag, di man mamatay. Espiritu man. Kunya doon na naibasa sa Biblia. Awan na sa Isaiah 10:8. Ang komponentes tao, lawas o kalag. Bahin tao, lawas o kalag. Nasa Isaiah 10:8. Pero sa San Mateo 10:28 mo saan? Duha na. Ganingon si Jesus ayaw kadluki ang makapatay sa lawas, pero dili kapatay sa inyong kalag. So Christ mentioned two components of man. Do not be afraid the ones who kill your body but cannot kill your soul. Ayaw kadlok sa mapatay sa lawas, pero dili kapatay sa kalag. So mga tanda ta, nga nung natuo man nga isaysay sa 1 Tesalonica 5:23. Ang pingi ang imong espiritu, ang pingi imong kalag, ang pingi imong lawas, hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Now, doon na di espiritu dili kalag, nga dili kalag. Doon na espiritu nga dili kalag. Nagay tao nga makuyapan, mingon din ang mga nurse kuwara tong spirit of ammonia. Dulduol na sa ilong, mahanggap sa tao, samtang wa pa siya mabugtuis ginawa, maulian, spirit of ammonia. Nasa tao nga malipong, tumba, suka, naigo din sa espiritu sa tanduay. Spirit of tanduay. So na espiritu nga dili kalag. Mao sa diha sa Biblia. Doon ay espiritu sa kaburingo, espiritu sa paghinanok, naigisgutan. Nasa Roma 11:8. Mga tao nga di gustong mosabot, na espiritu sa pagkaburingot, na espiritu sa paghinanok. Sa Isaiah 29:10, espiritu sa paghinanok, ang binig na katapol ba? Di ba? Nagi panahon nga, ganahan ta matuog kay nagi tagkakapoy sa lawas, pagtukaw sa gabi, manigabot na to sa ato, ganahan kay tang muhinanok. So, espiritu sa kaburingog, dili na kalag. Espiritu sa paghinanok, dili na kalag. Espiritu sa pagkaburingog, a person who refuses to understand. Espiritu sa kaburingog. Kaya masabtan na ganila. Naray Diyos nga makagagaho, bubuhat sa langit o sa yuta. Espiritu, dili mamatay. Pero lubagon pag yun, nga ang Diyos yun namatay, nga nung doon na pa may hypostatic union, kung ang Diyos dahil mamatay. Well, no need for a hypostatic union. No need to have Christ with two natures, being God and being man. Why? Because God can die. Nga mo, papilon pa mo na itong hypostatic union, gano'n na siya pagkatao. Natutala ka ng Diyos mamatayam sa dena.
no need to entertain the doctrine of hypostatic union if really God can die. O bitaw himo na sa Ginoo siyang gahom nga ang iyang anak na si Kristo divine person. Sila eternal no beginning and no end. Way kamatayon. Mo nang doon ay hypostatic union, nga doon ay kinaiyas pagkatao ni Kristo, sensible, makita, madungog ang iyang tingog, makahip siya sa sakito, madungog ang tingog, makagakos siya sa mga bata. That's why there is another nature of the divine person being God and being man. Kunya, naay espiritu sa paghinanok. Ano, espiritu sa pagkamasulupon, manan ng paghinanok. Nasa 1 Samuel 1:15. Nga si Ana, ilabihan kabuutan og Diyos noon nga babae, nangandoy nga doon ay anak, pero wag yung mga anak, niya tigulang na. Muna nga, he has the spirit of sorrows or sadness, spirito sa kaguhol. Dili nakalak. Yan ay espiritu sa pagka 19:14 sa Isaias. Pagkabatungon na espiritu sa kadasig na sa Proverbio 18:14. Naon sa'y magaliko na ito, kung natay sa atong kahuyang, sa atong kabalaka, ang magaliko na ito espiritu sa kadasig. Wala nga natangan ito fighting spirit. So, kanang yung kalag gisgutan, dili. Kanang espiritu gisgutan, dili manakalag. That is human character, human traits, could be good or could be God. Kaya doon na kay inspired spirit, mayo na. Nabisan pa, doon na tayo kagool, doon ay kasamang pagsulay nga itong maangkon sa itong kinabuhi. Pero na ta sa sigong nga pagsalik, sigong nga paglaon. Mo na yung magkadasig sa itong kaluya. The spirit, inspired ganito ka na rin. Nabisan pag lupig kang iyang tiin, mausap ang iyang lihok, mausap ang iyang pulso, pagsuod yun sa bula. So, he is inspired. May tao, luya-luya lang, pero may diskurso, ilabihan ka fiery, ilabihan ka somewhat anointed, somewhat understandable, somewhat touches our souls. Inspired man. So, maraming panahon nga kanang spirit diha, spirits pagkapalaaway, si Tulio, pag-abot ni Tuhana, naghasi siya mga igsuon. Doon na siya espiritu sa masok-ano. Mas spirit of anger. Ya si Padre Chupilo, ang tanan niyang tinigom, ipanghatag sa makapos. Na siya spirit of charity, pagka may natago. So naay kining gihisgutan nga ikatulo espiritu, may mo maayo, may mo sang dautan. Itong spirit of pagkapuringog, spirit of paghinanok, ang kahulugan, katapol, ang kadili mo tubag sa gugma sa Ginoo. Kaya nga itong kinabuhi, o saragad, nga itong katungdanan. Amor, sipagan. The love of God can be satisfied only when it is responded by our love. Sabi siya pa na nga, gugma, matagpaw lamang, kung katumbasan o gugma. Sa man nagkaingon nga gipasaan ni Kristo ang krus. Kung siya kaingon nga gitugyan ni Kristo kulatab, pakauaw itong himo nila. Si Kristo samtang gilangkatan siyang sinina. Doon ay nag-ingon nga, ilangkat sa iyang private cover. Pero diya man ang inahan, marag ang iyang upo sa iyang inahan, tabo niya sa private part of Jesus. So, the purpose is to pakauaw, pagpasipala sa anak sa Diyos. Tungod kanimo, tungod kanako, kaya nagugma siya na. Gugma. Gugma na yung dito, mo respond niya, gugma siya. Yes, Kristo. Kung gugma mo na ako, tumana ko. So, balik ko na ito. Nga kanang tulo, nga bantayan, espiritu, galag ug lawas.
Kanang espiritong gisgutan na dili nagkalag. That is the trait or character developed. Kaya na kay karakter nga, wantos ka. Bisa ko sa kalisod sa buhaton ni mong ita kag paagi, slowly but sure. So na kay spirit of dedication, spirit of sacrifice. And that is what we need. Mo ni atong andamon ug bantayan ang espiritu nga dautan nga dili mo mando mo hari nato kay babag na nato sa langit. Daghang salamat. May gabi tanan. Sananil. Work however lowly, work however slowly, work for work is noble and holy. Slow but sure, goes far in a day. Slowly but surely. Muna ka still po. Slowly but sure. Walk slowly but certain. So, napailaing pangtana kay ato sa nagituyo nga dili kay tataas. Kay abi mo kanang bitong taas nga istorya, nasa Biblia nga the person who delivers so low, taas kayo. Pero dili na dautan pag diskurso nga igo sa Diyon panahon. Kaya sa mumun kayo, kaya sa taason kayo, nasa Biblia na, people shall hate a person who speak very long discourse. Sabi siya na, maglagot ang mga tao, yan ang tao nga taas kay diskurso. Pero bubo ka na, wasa ito uning tawanan. Kung taas na kayo, ambot, asa ka na padunging tawanan, mga period. Wala na. Okay, so kisa may mga tanan. Adjong. Sige. Dong, kay mong forma to court. Doon, natong lambre mo. Ito bang, paano ba ka na gaos katong nakabantay ko ato kausap katong dili sa radyo. Ya. Ya kana sa siyang parte anang Roma na gani Roma 20, ya 20 ngatos 22 ba na ya kana siyang sa Roma 16 ngatos 18 kay kana bang mga tao nga kuan nga ingon nang do na bay pero musupak yun bang ya kanang ingog di Antikristo kabantay ka na nga ya pang tuison yun gani kabantay mo sa mura sing nang dapita Roma 20 ya 20 ngatos 22 ya sa Roma 16 ngatos 18 ya diskuti ko no nagkuan ko na akong i-write down ng kuan ka murag wa na write down kay nako na natiman-an. Kanang hitabo nga doon na kayo magsusupak, nasuwat na sa Biblia. 2 Pedro 1. Ano? Excuse me. 2 Pedro niya 2:1. 2 Pedro, kapitulo 2, versikulo. Ngayon, San Pedro mga bot, taliwala ka ninyo. Nga doon na yung mga magsusupak. Doon na yung mga tao. Nga manunod ka kasupak sa manunubos. Nga maos Kristo. O kining nga tawa na malaglag ra silang kugalingon. 2 Pedro, kapitulo 2, versikulo 1. Sa Tito 3, ang usa ka tawo nga magsusupak, padlunga na. Primero, ikaduha, kung dili kayo masubot, isalikoy na siya. Cast him out. Ato pa, ipasalikoy. Kung naigit, tinuod, sakto niya, di siya mudawat, ipasalikoy na siya kay he is the cause of division. Mo ni nungdan sa pagpapahit. So na. Pero, mo nungdan nga doon ay Catholic faith defenders. The Catholic faith defenders have weapons. Nana sa Efesios 6:17. Ngayon, San Pablo, sakmita ang espada inyong armas nga maong pulong sa Diyos. So we have the weapon. Now this is the Word of God. Because the Word of God is always infallible and true. Ganun ay nang di masayop kung ganun pinong. Yeah, with your prayer, with your righteousness as your helmet, inyong kabuutan, yung pagpuyo sa matarong kinabuhi, mo nang inyong taming o kalasag. Taming, usually, kanang round nga gunitan. Kalasag, bodily defense. Okay, lain po tanong.
Mayong gabi, Brad. Mangutana unta mi kay nakadawat ni hasta akong manghod o gikan sa chat. Mangutana mi na aba mo itubag parte ani sa God Guide. Gikan ni Roxanne Oydines. Natay daghang tubag. Primarily the Bible. Secondly, the dogma. And thirdly, the church fathers. May tubag. Ang ilang yung saysay anang gaday. Nganlan na to, tubag nga yes and no. Ang tubag nila, kung natong maapiki, ang Diyos namatay. Ang Diyos huwag mamatay. Muna ilang tubag. Kaya pumutano ninyo nato na unsa mang paagiha ng divine person namatay. Kisa na divine person? Christ. O sa Fundamentals Catholic Dogma, page 144, Christ does not carry Godhead. He himself is really God. Kini si Kristo na itong ginawa na magluglos pagka-Diyos niya, na may munang ibutan, siya yun mismo Diyos. Ya kanang iyang divine person o pagka-Diyos maura na, dugma na. Kasi pong dogma, page 85, Teaching the Catholic Church. Ang in English nagingon, at the same time, the divine person and nature are one, the same reality. Binisya, nga sa samang higayon, kanang divine person nga Mos Kristo, ug ang pagka-Diyos maura na. Di ta kaingon namatay ang divine person o mamatay ang pagka-Diyos. You are really proving the minds to believe that there are two, or there is a division of being God and being divine person. Divine person gani Diyos na. Mabitaw usa ka advocate sa God Guide na kung kining divine person nga ingon yung namatay, Diyos niya o dili Diyos. Tubag man, Diyos. Yan namatay. Supak na imos gisulti sa Biblia. Nga God is the only being that cannot die. Nga ang Diyos bugtong nga dili mamatay. Awa na katingod. Pero tinuod ba kaning divine person namatay? Ingon lang tinuod. Ang definitions kamatayon matod pa nila actual, accurate, genuine, really happened. Kung sa kanang divine person ni Kristo, tinuod yung namatay. Tinuod nga namatay, wala ka ginawa. Tinuod nga namatay, nga nasakit. Sa masakit nga kamatayon. Pero mo tinuod, gina, mingo sa dilim. Tinuod, ang tinuod, ang iyang lawas. Nagabuwag ang lawas o kalagmo ng namatay. Na-appel pagkamatay ang divine person. That is the heresy. Because if God, the divine person of Christ, is dead or died, then he ceases to be God. Then he ceases to be eternal. Because the dogma says that Christ is eternal. Nga si Kristo, way sinugdan o way katapusan, dili mamatay. So ang divine person kung mamatay, dili na sa Diyos. So ningon sila, wala din mamatay. Pero kapikihon ni mo lang, namatay yun ang divine person. Nasakit yun, gilubong yun. Malubong mo na niyong pagka-Diyos. Na sa Catechism of the Catholic Church, page 626, page 630. Ganihang namatay si Jesus ang pagkatao, nagabuwag ang iyang lawas o kalag, ang nagunit. Nagabuwag, pero gigunitan ni Kristo ang kalag lawas. Wa mabuwag sa divine person. Ug dihan gilubong ang lawas ni Kristo, dito gyapon ni kuyog divine person, ni gunit sa lawas o kalag. Nagpasabot ko, na inigunit, wala ma-appeal sa kamatayon. Kaya namatay ang divine person, kinsa may mugunit sa kalag ug lawas nga nakabuwag. So mingon na sa sila, nga, wa mamatay ang divine person. Pero kapikihon nato, mingon na, namatay yun na, gisakit yun na, namatay yun na, nawag yung ginhawa. Yan, divine person yun, minsan dili, ang lawas o kalag. O tanawa, surug huwag. Now, the simple logic of good reason, the simple wisdom, can be strengthened and can stand itself when it is not self-contradictory. Nagay pagkutanon ni mo, nga kanang adlaw sa utong tutok, hayag na o dili hayag? Umingon na siya nga, hayag, dili sad hayag. O see, that cannot be accepted. Kini tawanan naligsan na lata, usa ni, buhi o patay? Tubag, patay na o buhi. Di na madawat. Kana si Kristo,
kahayag na o kangit-ngit. O, kahayag na, sama higay ang kangit-ngit. Hindi na madawat. Because kahayag o kangit-ngit, that is self-contradictory. Si Kristo kamatuoran o kabakakan. Yes, si Kristo kamatuoran o kabakakan. Hindi na madawat because that is self-contradictory. Si Kristo pagka-divine person, namatay? O, namatay. Niya buhi? O, buhi. Duhay tubag. Patay o buhi. Hindi na madawat. So simply do not sophisticate the simple happening of the divine hypostatic union. Nasa page 155 sa Teaching the Catholic Church. The divine person of Christ is one of the three persons. Whether as God, he could not suffer death, but he did suffer in the flesh. Na si Kristo o sa ka persona sa Santissima Trinidad, tulo ka persona. Pero siya ang pagkasiya, dili siya makaantos, dili siya muantos, o dili siya mamatay. Pagka Diyos, pero siya ang pagkatao, mamatay siya. Ganong simple naman na. Yes, Christ died as man, but he remains alive as divine person. Because divine person is what? Ultimate immutability. Na sa page 145 sa Fundamentals Catholic Dogma. That dying or death is not ascribed or attributed to being God, but to be the human person. The human being, not human person. Human being. Because being God, He is ultimately immutable. Gaganang kamatayon, ikaphamtang gina siyang pagkatao. Kaya siyang pagka-Diyos di na mahimo. Kaya siya ultimate immutable. Unsa man ang ultimate immutable? Hingpit nga dili mausap. Kaya unsa may kamatayon, kausaban. The process of corruption, process of breathless. That is a change. Ang tao na ginawa, muna na ginawa, change na siya. And God is not subject to change. Biblia, Malakias 3:6. Ang Diyos way pagkausap. Santiago 1:17. Ang Diyos way pagkausap. Ni Diyos man as Kristo. So, ang iyang pagkatao, mausap, gikas pagkabata, nahamtong, namatay, napanaw. Ang Diyos, literal nga namatay. If God is literally dead, then the question is, where can you find that there is God resurrected literal? Kaya kung nunay God died literal, the counter opposing to that is the God that resurrected literal. Magkabasa kay nga na Diyos namatay. Iabutin na nga itong tuon sa Biblia. Wala sa Biblia. Nangasarag ko sa bana, kanang paraphrase Bible, living Bible. Dili mo na Biblia. Hubad mo na sa utok sa tao. 2 Timoteo 4:10. Gingon ay, God died to redeem us. Sa tanang na Biblia akong gibasa, God is our Savior. Huwag mo God died to save to be our Savior. Sa ito pagkanang Living Bible, 2 Timoteo 4:10, i-extract na kadili na sa Biblia. That is written from the mind, not from the correct word for word in the Bible. Huwag kayo mabasa sa Biblia tinuod. Na God died. Kaya na God died, nasa God died. Na God died literal, nasa God resurrected literal. Wala. Wala na. So, salamat kayo. Kaya sa atong kung kabildo diri, doon dawat si Jong, ayaw na yung paminawa, uy, kaya na siyawa. Ayaw mo pag-apil, anak, kaya na siyawa. O, di lang natin i-mention nga. Katagan na mga puong nga di mayo. Dito mo bawas, anak. Kaya nadawat na ni Kristo, ikaw, Kristo, Beelzebul. O ganang Beelzebul, prinsipe ka sa nangyawa. Dito bagbagos Kristo, anak. Wow. So let them go with their own worst. Let them go with their own worst. Let us go with our own desire to do will and be humble before God. Salamat! Nindot na gabutan. Sa ngalan sa Mahal o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, lang itong amahan, salamat kami sa mong bugpaw kayo. Panalanginin kami tanan, palayo kami sa madawatan ng Espiritu, dawatan kitabuk. Ihatag ka na mo kanunay kadase, inspired to share your word with all people to live in. Namabot sa disiplin. O kamo sa pasalamatan sa Santa Maria Virgen, atong ginahan.
nga kanunay muhugmong lisos sa atong mga tuyo, itinguha, sulbat sa atong silingan. Di mahimo na, pero mahimo na ni Jesus. Pinagis, pamilyo po ni Birhen Maria para. Amen. Sa ngalan sa mga, at sa anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Salamat sa tanan, salamat Brad Adam, salamat rin dyan, Tam, Sergio Cabornay, uguban, sila si